Ang santos nga ebanghelyo kinutlo gikan ni San Marcos. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo ug samtang nanglakaw sila iyang gipangutana ang iyang mga tinun-an, kinsa man kuno ako sumala sa mga tawo. Mitubag silang uban miingon nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag, ang uban usab miingon nga ikaw mao si Elias, ug miingon pagayud ang uban nga ikaw usa sa mga propeta. Apan kamuon sa mainyong ikasulti, kinsa man ako, nangutana si Jesus kanila. Ug mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya gidid-an sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa bahin kaniya. Unya gisuginlan ni Jesus ay mga tinun-an nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tawo ug isalikway sa mga punuan sa mga Hudiyo, ingon man sa kadakuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Gisulti na kini sa iyang mga tinun-an sa walay lipod-lipod. Tungod niini gipahilayo siya ni Pedro ug gibadlong. Apan miliso si Jesus ug mitan-aw sa iya mga tinun-an, unya gibadlong niya si Pedro sa pagingon, pahawa Satanas ang imong hunahuna sa tawog dili sa Dios. Unya gitawag ni Jesus ang katawhan ug ang iya mga tinun-an ug miingon siya kanila, kun buot ang usa ka tawo mahimo nga akong tinun-an, kinahanglan nga kalimtan niya iyang kaugalingon, pasaano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kaya ang buot muluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinuon niini, apan kadtong maghalad sa iyang kinabuhi alang kanako ug sa maayong balita dili mawad-an niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, usa ka malinawon, mabugnawon og mahanginon nga kabuntagon natong tanan, ninyong tanan. Adlaw karon nga Domingo tunga-tunga na kita sa bulan sa Setyembre 15. Ang ebanghelyo karong adlaw nagpahinumdom kanato og naghatag kanato usa ka mahinungdanong pamalandong kabahin sa gitawag og the identity of Jesus. Kinsa man ako sumala sa mga tawo o kinsa man ako sumala ninyo. Sa atong kinabuhi mga igsuon, importante ang gitawag og panagkaila, di ba? Kinahanglan ta makaila labi na sa mga tawo nga gituuhan nato nga tipik og kabahin sa atong kinabuhi. Mahimo ba di ka kaila sa imong igsuon? Mahimo ba di ka kaila sa imong first degree cousins? Mahimo ba di ka kaila sa imong mayor? Mahimo ba di ka makaila sa imong parish priest? Mabitaw nga sa eskwelahan na gitawag og acquaintance party. Na unsa may tuyo na acquaintance party? Manag ilhanay. Sa kauban sa trabaho nindot o kamo mga kauban sa opisina, kauban sa munisipyo, kauban sa bangko, magilhanay mo. Pero di na paigo. Di na paigo. Kung mamalandong ta sa ebanghelyo karon, importante di ang gitawag og panagsuod. Nakabantay mo sa ebanghelyo karon, kaila na gud ang mga disciples na Hesus o kinsa siya kay dugay naman sila sige kuyog-kuyog. Naingon Ginoong Hesukristo para ninyo kinsa man ko. Of course, ang mga apostles, kailan na sila ni Jesus? Kailan na si Jesus ni hingtuon na sila nga si Jesus mo'y Savior. Ingon pa man si Jesus, kinsa man ko para ninyo. Kaya nga no, importante ang gitawag og panagsuod, kanang gitawag og intimacy sa in English pa. Di mahimo og kaila ratataman. Naa ang panagsuod. Daghang mga tao nga kaila pero dili suod, di ba? Sa pamilya, di ba, kaila man mo tanan. Ipon gumugpuyo. But another question, suod ba mo? Di ba? Kamo mga magtiayon, 20 years in marriage, 25 years in marriage. Kaila man jud mo, kay bana ko na nimo asawa na nimo problema, suod ba mo? Ha? Kada adlaw sa inyong kinabuhi isip ninyo, nagkasuod ba mo? Inga na po itong relationship sa Ginoo. Kaila naman ta ni Kristo, gitudluan naman ta sa catechesis, gitudluan na ta sa atong religion classes. Who is Jesus? Who is God? Who is the Blessed Trinity? Father, Son, and Holy Spirit? Who is Mama Mary? Why question ana? Ang problema, suod ba ta sa Ginoo? Do we have an intimate relationship with God? Do we have an intimate relationship with Jesus? Suod ba ta sa Ginoo? Basig kaila ra tataman. Kaila ta ni Jesus pero di ta suod ni Jesus.
Kaila ta sa Ginoo, kundi po ta suod sa Ginoo. Kung ganahan ta motambong og acquaintance party, kinahanglan nga naputay acquaintance party with the Lord. Mga importante kanunay nga mobasa tag Bible, mo attend tag misa, motambong ta og mga kalihukan sa simbahan aron makaila og masuod nato ang Ginoo. Di paigo ng kaila ta. Importante ang panagsuod, closeness, intimacy with God, with the Lord, with Jesus, with the saints and the angels, with Mama Mary, and with the people, our brothers and sisters in the church and in the Christian community. Ayaw lang ila-ilaha, suura ang Dios. Ayaw lang siya, dili paigo o makaila ka unsa iyangan. Kinahanglang iyang kinabuhi, mahimong atong kinabuhi usab. Daigo na to ang Dios. Happy Sunday, everyone.